Nabawi sa tag-iya ang iyang mga kanding nga gikawat human maaktuhan ang mga responsable nga nangawat sa barangay Pag-asa ug barangay Nueva Bidamlang, North Cotabato kagahapong adlaw Agosto 16, 2022. Giila sa mga pulis ang mga nadakpan nga sila si RJ Diosanta, 25 anyos, Miko Biboso, 19 anyos, Dave Queme, 21 anyos, Benji Diosanta ug ang duha pa ka minor de edad nga pulos residente sa barangay Minamaing, Matalam, North Cotabato. Sa report samlang PNP, naanad na mga dinakpan sa pagpangawat ug giingong responsable sa sunod-sunod nga kaso sa pagpangawat og kanding sa lungsod o ginabaligya sa silingang lungsod, partikular na sa mga karinderya sa Matalam ug Makilala. Sumala sa mga sospek, ang kita sa ilang mabaligyang kanding mo ipangbayad sa inutang nilang mga motorsiklo. Dihang nasakpan ang mga sospek, nagpakaaron ingnon pa kini nga dili magkaila. Apan nabisto nga magparyente ra di ay ang mga sospitsado. Sa pagkakaron, ana sa kustodiya sa Samlang Municipal Police Station ang mga sospek samtang ginaandam na sa mga otoridad ang kasong theft batok kanila. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!